Good morning, guys. We would like to start this show with a moment of silence. Lord, agbalay naa diha sa gym. Agbalay nga silingan igob nawa na empty na Empty na niya. Yan yung gym. Tingnan mo yung daloy ng tubig grabe ang ragdam. Oh my goodness. Tingnan mo dito, may dalawang bahay diyan, kuya, di ba? Ay, duha ka balay diha. Ya. Kanang likod sa gym. Akros anang dalawang balay, yun yung gym. Yan yung gym, Kanang mas likod sa gym po. Katong na magtinda-tinda bitaw ko gabi Nawa na po, katong mamaligad barbecue. Katong tikas bahay mamuha naman po do. So, mo na yung kuan, Lubbock Church right now.
Uy, sagon kayo dyan. Sagon kayo dyan. Sila. May siya nabangga pagkakaroon. This is in Wow. Pilar. Yeah. Sa Bilar. My goodness. Sa Batuan. Yeah. So sa ato makita ag mga properties good, kabalayan, mga kamasakan, mga nga daot yun. Kani karon sa Tagbilaran sa Kugo ni dapit na gapaabot sila og tubig unya. Natay imugna nga barog Bohol. Hopefully naglisod tag palit og tubig honestly. So hopefully makakita tag paagi na makakuha tag tubig para mahatagan sila. So kani explain ano? Yeah. Gikan ni siya sa National Oceanic and Atmospheric Administration diri sa Amerika. So makit-an gyud nato nganong nabadlihit ang Bohol kay kanang nagtuyok sa taliwa mao na siya si Typhoon Odette, no? Tapos ini kanang nag-overcast ang Pilipinas, nya tan-awag asa gyud na hit ang Bohol gyud. So mao day ito nga perte gyud kay iko ang Bohol makaigsuonan. Yes, Bohol and Cebu. Bohol and Cebu. Nasa nakita sa mga parts of Visayas sa mga Surigao dako sa damage. So daghan pa kayo ang dako pa kayo ang i-assess kung unsa ang extent sa damage, no? So wala pa ta kabaw. Pero ma-shoutout sa atong mga suking ti paminaw. I know guys na medyo ubos ang atong moral karon, but we remain strong and we remain resilient despite sa atong nagian nga bagyo nga super typhoon nga si Odette. That's true. Maski namin diri sa US karon we are affected, ang pamilya apektado sa kita tanan diri karon apektado. Unya naay mo apil na to ron taon-taon. Hingmatagi ko wala na medyas kadlawon pero ato ning ipailela ron taon. So good morning sina Ashley Miles. Go ahead sina Sis Rose, sina Sis Marilyn, napod sina nasa Sis Marilyn. So medyo murag what type viewers sa Bohol ron kay blackout pa niya napoy water outage. So ato i-discuss dito on mga current mga panghitabo at the same time mga bagong updates. Ay shout out Baby Balvin sa New Jersey sa Melita. Shout out Milets. Amping uli ha. Okay, yeah. Go ahead. Salamat sa tapod sa mga kanang atong mga kaigsuunan or mga kahigalaan nga, and then atong gipananghiran nga mo share ta sa kuan sa ilahang mga videos kay perting lisura gyud ang kanabitaw daghan kayo to mga kaigsuunan bulanon sa tibuok kalibutan naglisod og connect like kita Rex di ba gabi katong murag wa mi tug ni Rex gabi pa kay nag-connect like Rex na unsa naman to si Atoy dili na mo makontak ug matinga mo ganuwa si Atoy galisod siya og sulod nag-text lang siya karon galisod siya og sulod mga kaigsunan and syempre iya jung gi-prioritize ang pagtaga. Kamot siya nga makasulod pero maglisod gyud. So katong video gay na gi-share to ni Ma'am Lenlen Bodyonga, no, daghan salamat Ma'am Len sa imong video. Mo to ang sitwasyon sa Lubok karon. Nag-story nag-chat mi ganina tagatuhod pa ang kining tubig sa Lubok. So wala pa gid na nahubas, no. Shout out Ma'am Shoni. So kining atong pailaila sang atong next nga atong guest host. Pero before that, ato sang paminawan atong mga sponsors. And we will be right back.
Welcome back, guys. So yes, And so way that's paglangan-langan. Why Dako kay paglangan-langan? nato ng pribilehiyo no na usa ka veteran and very credible na maninibya or radio announcer and journalist sa ato sa Bohol. Ato'y kauban karon, aduna siya nag-base karon sa Europe, right Rex? Yes. Pero ato gyud siyang gi-invite no kay kanang siya man jud nakauna sa sa tawag na Mag-live stream. pagbalita. Yes. So, thank you kaayo nga may share sa diri sa ato ang platform kung unsa tong iyang mga na-share na and basig na apay mga dugang updates. So, way paglangan mga And kaigsuonan. kani mataginig sayo, alaon na media sa kadlawon pa sila sa Europa. So way lain kundi ang veterano nga journalist sa kining Bohol. Kanya way lain kundi atong ka-break time, Sir Manny Sales. Yes. Welcome, Sir Manny. Salamat kayo Rex. Maye, salamat kayo og mayong buntag. May buntag sa to mga tipaminaw sa Pilipinas. May unta og dunay nakapaminaw gyud sa Bohol. Kay mo may sintro sa tong isgutan karon ang sitwasyon sa Bohol, ang atong pinanggang probinsya. Yes. Maing buntag sad sa mga ka-break time, mga kakalamay sa tibuok kalibutan sa nagdang bahin, ilabi na sa mga OFW nga karon nagsudod sa itong panag-uban. Karon ang utana usa na sitwasyon sa Bohol, sa nay dagan didto, unsa nay hinungdan nga nung di makatubag ang ilang mga mahal sa kinabuhi, matag kontak nila sugad pa kagahapong adlaw. Bitaw. Sa miagi kagabi pa kagahapon no pagsugod sa paghuros sa hangin sa Bagyong Odette dito sa probinsya sa Bohol, daghanan ang utana to nganong di na makatubag ang ilang mga paryente, gumikan sa ang ilang kabalakasan ang sitwasyon gumikan sa kakusog sa hangin. Atong gingon sila nga posibleng nagsugod man ang pagkawas kuryente alas 6 sa mas gabi ngadtong milabayng adlaw. Hangtod na karon totally blackout ang Bohol, mga ka-break time. Nakita na ko tong inyong gi-slide nga mga videos sa lubok gubang lugar. Mabatuan na apod tay Inabanga. So pero kana sila naka-post na sila kay usahay mangitag signal na ko na storya gay na kadto si Ma'am Lenlen Budyongan sa Lubok. Kinahanglan pa sa mo ato sa bukid na ay part sa Lubok nga bukid kay sa sentro ghost town ko no anya tagatuhod pa ang tubig. So dili lalim ang Dili lalim. Sa Antiquera mga kaigsuonan, Sir Manny no, ang ako yung mga ikaagaw evacuate yun sila kay ang ilaing taagkuan. Kasi Mayor dito ako man na siyang iyuan. Kuan gyud evacuate sa katong ilang mga anak o ilang mga apo kay kanang way signal wa tanan way tubig wa tanan nya naka-text lang sila namo nakapadala sila mga pictures ug mo ato na sila maribuhok ni ato gyud sila maribuhok and then kanang lisod gyud ang dam sige pag-clearing gyud. Ang naghatag update na to kinig yung kugihan nga mayor sa lungsod sa Batuan si Mayor Dudo Humawid. Unang napahibaw niya nga ang duha ang casualty sa iyang lungsod. Dunay mga migawas nga mga report gikan sa social media kanagaya nga mga accounts nga mo ni ang patay sa ubay, mo ni ang patay sa luon, mo ni ang patay sa ubang mga lungsod. Pero ang tinudunay nga confirm ganato kanang istorya ni Attorney Dudo Humawid nga duha gikan sa Batuan kanang ingon nga 65 sa ubay, 85 sa ubay. Dili pa gyud na confirm nga mo nay sitwasyon nga uban manggod basibag mabasa nila sa social media nga mo ni ang report gikan diha di magud ta makatuod diha dayon nga usa ka tinuod na makurat magud ta moingon nga 85 patay sa ubay. Unya kung imong tan-aw nimo ang damage dito sa ubay, imong masumpay sa report nga hidaghanos patay, usahay makatuo ka pero kinahanglan nato i-confirm kining mo mga report gikan sa ubang mga account sa Facebook mga ka-break time kay
iba na sad ka sa Facebook daghan sang mga fake news nga manggawas, Bitaw. bisan pa hinoon nga kanang mga panghitabo diha, posibleng mahitabo, posibleng matinuod, pero siguro ato lang sigurong ilikay nga aron dili mawa katong atong mga kaigsuunan nga gawa sa Bohol, dili kay mabalaka sa sitwasyon karon diha sa probinsya sa Bohol. Tinuod sakit sa dughan, no, nato nga wa tas Bohol unya makita nato ang ang sitwasyon. That's true. So mao sa atong usa sa mga panawagan nato no nga dili na ta mudugang og panic. I mean, mao na gid situational na gyud nga adunay bagyo, adunay mga damages, pero mga kaigsuonan ang damage na mahatag sa atong dughan mao nay ato makontrol karon. Dili na nato siya dugangan pa. Ang mental health issue ato naman ang nabalik-balik Kalamay Express ug sa it's a real thing. So mao nay mga butang na ato makontrol. Magkuan lang gyud ta, maghinuusa, magampo, and mutuo lang ta sa mga confirmed reports. Yeah. Kini manggong uning mga panghitabo ito si Rek og si Bram Maye, no. Kining bagyo manggod, kining uning nga mga kalamidad. Di man gud bag-o nato, no. Ilabi na og gikan ta sa Visayas, gikan ta sa Pilipinas, dili ni bag-o nato, pero wa go ingon nga anad na ka nga masagubang anang maong mga panghitabo bagyo. Kay moabot ang punto nga susama niini, no. Ang uban nga nangamatay wa mo tuo nga grabe day ang epekto sa kanang kusog hangin. Ang uban nangamatay kay wa mo tuo lagi nga kusog ang bulog sa tubig di sa sapa. Uban wa gud mo evacuate. So una na ang mga sitwasyon nga no bidaghan ang posibleng casualty gumikan sa pagkuban sa tumagigsunan magmagahi sa bugo og tuo unsa ipatuman sa gobyerno. Adun na tay nakaila sa Cebu, no. Ang ila po, sorry Rex, kanang naguulang ko ba nga tong sister si Dali. Ang ilang manggugtaw sa Cebu, Sir Manny, iingon sila nga alas 11 pa sa gabi ang mutog pa. Then alas 6 ko ana, so ang daghan pa jud kunong tao sa gawas. Ingon nga murag na trap or karon wa na sila nagkontak kay wa pay mga signal, and then dili na kauli kay wa nay agianan. So hinaot katutanan okay lang sila. Gani katong unang report, di ba? Si Rex ang unang report nga total landfall ang maong bagyo alas 10 sa gabi sa Bohol. Pero wa pay alas 10 wa pay alas 10 daghan ng mga report nga kusog gud ang ilang nasirating hangin. So wa pa ang matas bagyo, kusog ng daan. So detong higyo naon ta doon na sila'y sign nga ang nagyun ning seryosohon nilang tagad pagpamakwit ngadto sa mga lugar nga safety sa mga tumakatahan unta. Yes, pero gibuhat sa atong mga kagamahanan ang tanan. Problema lang kay kini ang atong mga workforce napiktuhan pod. So maski mga private nga mga let's say mga non-profit organization nga normally mutabang ani problema kay sila mismo nga mga individual apektado pod ang ilang panimalay. So mo na nga naglisod ta og kining workforce pagkakaron. So gakamulo pag clearing, so kung na may balita kung unsay mga casualties, ayaw mo kay dali og tuo unless confirm siya tungod kay sige pa clearing and besides ang uban nga lugar dili pa gani masudlan. So natin balita nga ang sa Lubok dili pa masudlan pa karon ang kining bridge sa Luon Maribuhok kanang Abatan na ako guba. So dili ta basta-basta mo to, and very sad lang nga di na to ma-communicate ang atong mga hinigugmas kinabuhi. Nako na pamatian mga Talibon, Bian Unido, naglisod sila og contact siguro tungod sa kining sa mga cell sites. And the WRD kaning nga tower na tumpag mga no? Samani? Moy report sa nga itong nadawat. Doon na tayo nadawat nga mga gipadangat lang nga mga pangutana katong nas Germany karon. Ang kuntana kay di niya makontak ang iyang malas kinabuhi nga nakaron sa Hagbuaya Katigbian.
Unya ang usa ra gyud ato napunta si Benji Oliva ra gyud ang nakaingon nga dunay mga party dito nga nagaguba Oh. pero wa pa say casualty nga ilang nadawat nga report dito. Kaso si Benji Oliva to nang napangutana dito man siya sa Manila pagkakaron. Wa di sa Bohol. Oh. Mhm. Natay mga emergency numbers nga kung gusto mo i-share kung na pa mo nanginahanglan pag-rescue, no? So I know gagmay na siya pero kung inyong screenshot ma-zoom in ninyo. Natay may emergency number sa province of Bohol sa Tarsier 117. O kana mga kaigsoonan mga numbers na sa mga lungsod na pwede na. Pero Yes. ang lagi ang problema ana Rex kung wala po ta sila signal, wala po charge, di ba? Pero just ugaling sa mga gagmayng panahon mga kaigsunan na aduna tay charge and makakita ta sa ato ang phone maka-update ta. Please katong mga for example sa Luway si Mayor Larry, di ba nagkuan gyud sila duha ka oras mag-charge ta sa munisipyo, please bring your own charger. Na murag kana tingali ang importante nga atong isabuag kanang dili Yes. kana mga Na-report si Correct. si Ann De Leon. Musta sis? Magian na daw ang abatan. Magian ang abatan until na wala paghihapon signal sa Antequera but good to hear no casualty so far. So Thank you. guys, mo ra gyud nato mahimo no sa atong platform nga usabwag tag information nga makatabang sa atong isig ka kasanog sana. So kung namon mga information nga gusto ipasa sa tua ato ipasa basta confirm lang. So kining kita pod sa atong sa Kalamay Express Hermani naningkamot ta nga makatabang sa atong small ways naghimo ta og Barog Bohol. So kining Barog Bohol ato ning gimugna with the help sa atong mga private nga mga individuals pod nga mga kining businesses sa Bohol unya at atong i-face na itong pagtabang. So atong phase 1 ato i-cater ang mga immediate needs. So unsay immediate needs pinaagi na sa kuan ato po nang gipangayo sa mga kabarangayan kung sa ilang immediate needs. So tubig very very important kay wala pa tubig. Flashlight, kining mga bugas o canned goods. Ato na pag-apil ang kining makeshift shower. So ganina ga-launch na sa atong GoFundMe sa Barog Bohol and we are happy to say na nakalikom na tag at least over $1,000 in just half day na atong delays. So if you want to help out guys kung namo sa para matabangan nato ang atong mga kaigsunan sa Bohol, just pwede niyo scan ng scan ng QR code diha Barog Bohol or go to our GoFundMe sa Barog Bohol. And daghang salamat sa tanan na midonar ganinang. Yes, magpasalamat ta kanang mga early donors, no? Kanang mga ni donor. Ako mo shout out ko ka Ate Cora Cora Simafranca, taga Dawis na siya niya sa New Mexico. Kanunay gid na siya with a big heart mo tabang gid sa Bohol and isa siya sa ato ang mga early donors. Si Ashley Miles na siya ginikuan nga sa municipality sa Valencia open og free charging. So sa Valencia guys, kung taga Valencia mo, pwede mag free charging kung ano mga kaparetihan sa Valencia 8 to 12, 1 to 5 free charging sa munisipyo sa Valencia. Murag ang batuan sad si Rex mo sa ilang gihimo karon kay si Mayor Dudo Humawid nasa taglaran ka nangita ni sa extra nga kakuhad og kanang generator. Okay. Aron magamit nila dito og kanang chinso sad maput nila magamit ang pagpamotol sa mga kahoy nga nagbabag sa mga agianan kalsada dito sa lungsod sa Batuan. May si Anthony Dudo kay updated kayo. Importante clearing kay di man dili kalusot ang dili kabot ang tabang kung dili passable ang mga kalsada. Yeah. So diba na ako i-share ang sa ning opisina ni Anthony De Valerio, PPDO. Tarsier. Na nag-ikan ko sa Tagbilaran nga to sa Baclayon 1.5 hours sila gabiyahe kay sige lang sila clearing. So mao to nga dili gid sila ka paskil. So mga kaigsunan arkuan pasensya kamay, I think all of them ngadto naningkamot yun kay kisa may dili gusto na mahitabo ni or dili maluwas ang tanan. Rex, ano na tayo mo rag i-share Yung video? Na video from Natay video nga ginimo ni Mark Vincent Ramasola atong gisuwayan siya invite pero I'm not sure if makasold siya katong sa signal pod. Si Mark Vincent Ramasola gahimo siya video sa Lubok. So atong i-share lang gamay ni guys habang gastorya anay ta.
So very Yeah. very touching. I believe drone gamit no? Yes. Mo ni ang saluway ba? Sa Luway Lubok na. Sir. Luway lubok. Pero pasalamat pa ni kuan ni Mark Vincent Ramasola nga kuan iyang itagaan ta clearance nga ipakita ni nga video. I Labing know. current no? I believe mo ni ang mo ni ang man-made forest. I'm not sure. Marang dili. Murag dili ba nimo? Yeah, kaya man-made forest kay Dili, daghan dili. man Dako, yung gamera, kahoy gamera. na kuan, yeah. Similar ganina sa video. So Luway Lubok yan po ni nga area. So at this point, makiksuunan nagtan-out ta sa sitwasyon, no? Situational taod-taod with Sir Manny. Ako na tayo mga gabay analysis o ka ng call. Dahil na bahin sa Kandihay, no? Wala dyan may kabalo sa kahimtang among mga pamilya. Nga ba kay update sa kining Kandihay, Sir Manny? Ang last na tong istorya to si Congressman Alexis Tutor nantong unang oras pas paghuros pas hangin to nadawat itong report nga ang anda usas mga na unang igo gyud sa hangin kay ang kining sa anda Premier Resort Yeah. doon na say dako-dakong damage atong higiuna katong wa pa to may agot wa pagud may abot ang hangin marag kung ano to mga advance party pa to sa hangin sa Bagyong Odette nga maigo ditong sa anda. Pero matod pa ni Congressman Alexis Tutor na damage na doon na mga damage ang angkon sa kuan katong sa Anda Premier Resort katong yang resort dito sa Anda. So likod ito. Likon ganito nga propiedad labi pa nga tumakatawhan nga ang ilang mga balay mga kahoy lang no. Muyat nung ikabalakan kay hantod karon di pa nato makontak sa balik gumikan kay dako-dako kunog damage ang Kandihay matud pasad ni Mayor Dudo Humawid. Murag siya og kanang tornado ang effect, no? Murag ko hangin o kuan man gyud Hangin ug uwan. Yeah. Eh, Kaya ito na makita tayo gini mo, mga no? nahinapi, no, Sir Manny and Rex. Kuan cute ka nang naapa sila yung mga kuan bitaw ka sa tagana charge. Kanang ipapamatic ko wala na kuan cute kusugit ka ayo mga hagulos. Nako gi-contact nga kining kuan pa to amigo nga scientist ba sa Bohol. So tagiya sa Printbit si Roy Bayonas naghimo na siya og electric tricycle sa Bohol. Akong gi contact na kung unsay iyang solusyon para sa charging sa cellular charging kay actually ang Cebu natay contact sa Cebu they are expecting na mobalik ilang kuryente in 2 weeks to 1 month. Wow. Ang Cebu. Sa Cebu na. Sa Cebu. Ang Bohol wapay time frame. Usa sa gikabalakan laging maabot na og usang atos duha ka buwan. Hinaot nga dili maabot ng mga kadugayuna. Mo gyud kay kini nga just imagine in Cebu alone maabot kay igo mo Leyte gopod. Yeah. Di ba Usa sa mas Manako? nakapekto sa Bohol katong unang pagkaigo sa Leyte nga naputol gud ang supply sa kuryente. Okay. Natay update sa Tubigon, Sir Man, nang utana si Janet. Ang Tubigon ang akong naistorya to padayon pa tong alas 11 sa gabi ito dito. So nana ang hangin sa Bagyo nana sa Bohol. Ako na istorya ang sitwasyon nila gi-evacuate sa dali palayo sa baybayon kay kusog naman sa kuno ang tubig from sa dagat no paingon nila
Unya di lang gid sa kaistorya sakto kay nagkurog-kurog kay mo kun toy kinaunhan nga bagyo nga iyang na experience nga labing kusugas huros hangin. Kusog pa sa nitang. Inom mo Oh. sa nitang nga bagyo. nitang. Oh. Nitang kanto kusog magitong bagyo hato. Matud pa kining ilang na experience atong kining bagyong Odette. Kusog pa guro ni etong nitang. Mole. Ay, hold on na. Ako sa i-post niya. Hmm. Ang kuanday, ang sulti ni Rica si Michelle Van Aimeren. Grabe gyud kayo ang bagyong Odette, mapalid na jud ka og mugawas ka sa balay. Zero visibility gyud even naa ka sa syudad. Kani tagbilaran ni sila. So how much more kadong sa east nga lapit no? Este. Dito mo ginaigo. Mm. So si sa Talibon na ka nang utana bahig Talibon Sir Man na batay update sa Talibon. Ang Talibon sa kaganina na may send atong message most of gihapon katong mga posting nga tumba do nagapoy katong mga Pinoyanan nga wa nay atop mura magug nalaras tanan anang area ha from Talibon Ubay paingon na diri sa unsa man ang este, unsa may part sa este. Sorry di ko mga banga kay ko pangyan. Unsa nang part sa este? Unsa man ang mga lugar nga murag part sa este? Kagay mo tanawon diri sa kuan no kung imong diri paingon maingon ka diri sa Tubigon paingon dito sa Tubigon ang igo magod no bisan pa nga kining Tubigon sa lipod bitaw kay ang hangin gikan man diri sa Ubay anda palugsog na pero kining akong gitan mo ang Tubigon nga bisag layo ra di dili sa sentro sa kanang mata sa Bagyo ug ang paingon na sa Tubigon Clarin Buenavista Inabanga yeah. grabe man ang ilang kuan. Grabe man ang damage dito na pita. Labi pa ka diri pikas bahin. Business dito execute taghagna ang hagna gani wa pa koy ang akong contact dito. Wa pa sad ka update kaya kung last ako kontak wa pay bagyo. Nag-prepare pa sila sa ilang lugar dito. Ilang kataguan. Hantod karo pa ako na kontak og balik. Daghan pag yung mga lungsod nga wa pa tay contact na wa pa di Yes. contact. And besides dili pod maagian pod mo na nga wa pod tay kining confirm kung confirmation kung unsay nahitabo dito kay mismo ang otoridad dili pa ka sige pa clearing padong dito lapita. Carmen El Progreso natay na kanay dunggan na Sir Man. Yeah. Sa Carmen man na kuan. So mga kaiso nang ato lang ibalik ang ato lang jud we cannot stress this enough. Kung wala pa ta naka-contact, please ato na lang hunahon nga tungod kay walay signal and walay power. May power outage, no? And then ato na lang maghinaot na nga okay sila. Kay sa pagkakaroon, di ba, sa gingon pang Sir Manny, confirmed death, duha. Right? Mo pagina. Kuan, yeah. Maghinaot Sa na. nalingutana sa kuan. Sierra Boliones o Galicia si Den. Den Carney. Mo nay problema man gud sa pag-agi sa manang dapita gumi kay moagi man gud sila uban bilar di ba nya gumikan kanto mga kahoy diya sa Manwid Forest mo nang digid makalusot ang dire sa moagi kag balilihan daghan sa nga tumba nga mga poste Pustisan. Oh. no Yeah. ang kalsada pidi mo kaganto doy nang kuntana gani po dire si April Montalban wala pag i-update kasakugtong kandihay. Kantod karon mausa nga mo dire. Yeah. Kay ang last ako na istorya nako si Congresswoman Alice Tutor adto pang kasagsagan sa pagsugod sa hangin. Mga Karon alas 10 hantod sa karon gabi, dinato sa alas mapa. 10 sa gabi no? Oo. Pero sa latest ato nakuha nga report di kan ni Mayor Dudo Humawid kusas mga grabe-grabeng naapektuhan ang kandihay. Ba? Kay coastal man siya. So Sulod yun. inyo patay kita sa mga Facebook na nag-post nga sa kandihay sa so far no. Wa pasad. Pero don't be too worried kasi basin ko ang report basin wala po sila ka update pa tungod kay bating signal so at let's stay positive lang
and dili na to pa paunahan og hadlok nga atong kaugalingon. Nga to magunsa mo sa ato mga katawhan basta nila makontak nila doon na dayon sila hunahuna nga dili maayo. So ato na lang sir ibutang pagsugod sa wa pa nagsugod ang hangin, patay na ang kuryente. So ang atong life sa atong cellphone nato kinataasan na ng 12 oras. Og doon na pay wa pa ka-charge nga atong before sa napaong ang kuryente. Hantod karon di nagakabalik og pa-charge og wa ka naduol sa mga lungsod kadunay mga charger, dunay mga generator. Bitaw. Oh. Mas may gani siguro nga atong ihangyo atong pinunduman nga atong mga local officials nga ato gusto kana bang siguro nga matag barangay do na mo generator diha kay di na maguni bag-o nato nang unini nga mga kalamidad god. Kada tuig moagi mo gina sa tuwa di ba na pwede na nga dunay bagyong kusog moagi atong ibalhin ang atong probinsya sa Bohol. Bitaw. So ato lagi nang ato bangon ng bagyo nga moagi sa Bohol man gina nang ato himbunan na. Ato ang iyon ang mga local official nga kaysa mohatag og mga regalo nga to sa inyong mga barangay official regaluhin na lang ng generator. Kaya magamit mo gina matag karon og unya. Bitaw. Karon very important karon kay maski ang mga tao makadawat lang og kanang message gikan sila mga hinigugma ma-feel ni makana ba ma-peace na ba. Correct. Kana mga butang I'm sure nga sakit kayo nga dako kay at loss. Daghan pa hisgutan ng mga butang siguro na next episode nato sa Kalamay Express kay kana man mga auto bitaw nga damage karon sa kining baha or sa kalamidad. Uban na dili covered sa insurance. Tungod kay ang sa insurance dili covered ang act of God. Gitawag nila act of God na. So I'm luoy kayo kung na mga uban diha nga na mga sakinan nga igo sa tumbang mga poste. I hope nga covered mo pero sa atong mga nakastorya dili covered tungod kay act of God na siya. So daghan kitag mga pahisgutan pa na bahin sa ako na i-appeal sa atong situational part no murag aduna man tay na kuha na video pa gikan ni kuhatan ni Governor Art. Yes. Naday po kuan ingon si Rica na free charging sa Tagbilaran City. So kung taga Tagbilaran mo free charging sa City Hall. Doon na si free charging day ang Dimyaw ang kining sa Cake Studio nag-provide sila libre nga pagpa-charge dito sa iyang lugar. Sa Puang Yuta, Dimyaw, Bohol. Dimyaw, okay. So natay pakita kalit gamay guys nga kuan siya live reporting ni Governor Art Yap gahapon. Ako rin hatag ang akong kasiguruhan sa amahan sa Lalawigan Bulanon na ang tanan-tanan ipaningkamutan nato, gibuhat nato. We are now in the Luay Interior Road and this is leading towards Lobok. For the past 6 hours, actually more, for the past 8 hours, the problem has been to penetrate. Tungod kay daghan ang mga gubang mga kahoy ang nag-block no sa atong national highways. So we tried to take the Sikatuna route, but that was not possible because of a lot of trees that have fell on the national road. Now we tried the coastal road and somehow we have succeeded. Now we are going to try to go into Lobok because many of the people are stranded right now in their rooftops. But we are doing our best and all hands are on deck. And I just want to give you my assurance that we will do everything that we can matabangan na itong mga kaigsunan Bulanon. Please continue na iampo ang ating mga kaigsunan, especially ang mga first responders. Salamat ninyo. So mo to ang kagahapon to no. Naba tay update sa Garcia Hernandez siya man naba kay nakuhang balita. Carmen Ang sa Carmen. Ang Garcia Hernandez sad nakalihok man sad nadtong buntag na no. Doon na gihimo hasta si Mayor Baha. Mi himo na sa silang clearing operation ngadto silang tag sa kamay area. Mo pa lang to nakita nga mga pictures nga ilang gi-upload sa ilang account, so Facebook account. Pero hantod karon pa ta nakita pag dugang nadtong update. Basta ato nakita lang nga naglihok ang local government sa Garcia
paghimo na silang clean operation natin nagtugtag sa kamang lugar. Nagtusan tang ubang sang mga lungsod, no? Ang ilang mga local official nanguna sad sa mga kalihukan susama nini kay mo man na ilang gi panumpaan sa itong makatawhan. Mobitaw nga na sila das posisyon karon mo tagad mo atiman sa itong makatawhan sa mga lugar di naa ang mga unini mga sakuna. Okay, so So, I think kung commercial break sa tayo, sa inibalik na ito magkagsuunan, please, apil na mo sa pagdiskusyon, ani, Sir Manny, no? Unsa ka ang mga sunod, ani? Okay, ni bahana, unsa ang mga sunod nga mahitabo, ang pagtinabangay, ang pagtabang, o mga expected pang mga sumusunod na pwedeng mahitabo sa mga pagkatawhan sa. we will be right back. The water's rising, the dam is breaking in. So guys, ato ipakita balik ang atong hotline, no, mga emergency hotlines. So kung naamoy mga kung naamoy communication sa inyong mga hinigugma o niya nanginahanglan sila tabang, so mo ni atong mga emergency hotline sa Tarsier 117 sa probinsya sa Bohol. So I know na medyo gamay siya, no, pero kung inyo nang i-screenshot, inyo ma-zoom in na siya. Yes. So go So, ahead. sa kanong kahimtang kahano, mag-wonder ta ba, asa naman ang ato ang national government sa pagpadaloy sa ilahang mga tabang, di ba, kay emergency man eh. Na nadunggan nato ang ato ang governor na ing siya manikamot eh nakita nato no, not just in words but in action to na naa siya dito. Pero muna akong pangutana lagi, asa man ang atong mga disaster coordinators from the national government kaha. Atong nahibawan nga ang national government gani ato nakita ganito si Vice President Lino Robredo miyan kagahapon inunta nga salamat nga may bisita unya mao gani trabaho gid nila kana atong mga official mga ka-break time mga kakalamay mo na trabaho gid nila mo na angay sila mo pakita gud ngadto sa mga lugar nga naa nang problema mo na nga may bisita si Vice President Robredo dito sa Bohol unya doon tayo nadawat sad nga report from national nga si Presidente Duterte mulibot sa mga area nga napiktuhan sa bagyong Odette. Apil na ang Leyte, apil na ang Bohol, apil na ang tanang naigo, no? Tanang naigo sa bagyo iyang bisitahan. No? Pero makita mo po na to ang national government panahon ini mga problema sa ingon ini muhatag ginagtabang dayon no pinagi sa mga ahensya nga naasad no nga mapahiluna sad ngadto sa mga lugar di na ang apektado sad kayo sa maong mga trahedya. Minota nga after ning pipila ka adlaw do na ginay tabang ang ihatag nila. Kita nagtuo nga mo na himuon nila kay gipili mo sila sa mga tao nga mo tabang ato sa mga katawhan. Ang kuya bala pod og di sila maghilihok para sa mga katawhan lisod na kayo. I think Sir Manny Rex no ang ato ang kitaan nga naman jud sila intensyon naman jud sila ikon. Pero mga taga-gobyerno duha mag-create ba og kana yung scientific and feasible na og nahitabo ni automatic di ba kana sorry if it's just murag sayon isulti kay bautag lisod pero sa giingon pa ni Sir Manny hindi naman taga-bagyo di ba yung parang bagyo na kay sa may ato ihatag sa katawhan. Correct. Pero ang besides na kita mismo
kita mismo mga katawhan nga naay capacity nga motabang. I know nga napiktuhan ng tanan kami dire maski nami sa laing lugar apektado gyapon may kay mga pamilya sa Bohol. Ako igsoon na po contact usa pero okay akong amahan. So kining apektado ta tanan pero if we can still help in our own little way aton ang buhaton. So ato at least ang immediate needs for right now. So labi na tubig. Mo na kita sa Barog Bohol ga-organize ta if you can spare a little bit of your change sa Barog Bohol, natay GoFundMe sa Barog Bohol, you can scan our QRS code diha sa inyong screen karon or go to GoFundMe niya i-type ang Barog Bohol. So guys kaning ato po ni share sa Kalama Express nga page ang Barog Bohol. So ang atong buhaton na ni is natay by face ang atong tabang. Ginagmay rin ato pero ang atong gusto nga atong matugunan ang ilang panginahanglan karong panahon na. Kay dili man ta ka, let's say ginahata mo tabang sa lubok, o man tay kapasidad nga moadto sa lubok kay o man tay mga rubber boats pagkakaron. So ari ta maguna sa mga lugar nga pwede na tong maserbisyuan, let's say Tagbilaran nga pwede na nanay mga passable roads. So maghatag tag bottled water dito, maghatag ta og kanang truckload of cubics of water para sa maganda magbalde para importante kayo ang physical pon nga panglawas pon nga atimanon ninyo kay labi na kung nabahaan mo grabe ang pwede ka makakuha bacterial disease nga cholera mo na nga magka-diarrhea it can even cause death. So I'm pretty sure the next gani Rex, di ba, correct me if I'm wrong, bisa gani ka ng mga kagid-kagid, di ba, makaigsuunan ka ng albaya po ng tambal and it's very inconvenient kagid from the baha. So ang makeshift shower very important. So usa sa may padagan nga diri sa gikan sa kung endere si Ashley Mais tubig ko na problema sa Valencia. Tubig sa Valencia sad. Tubig sad. Ang kuan lang lagi sa tubig mangumpran matatakaron adlaw og tubig kay nakakuha na tag sakto nga funds para sa phase 1 nato nga at least karon adlaw. Problema lang gyud kay ang richly atong contact ani sa Tagbilaran para mopalit og tubig naguba ilang booster pump. So natay lain nga kuan lang chance nga si ang sa Caltex nga kining mga kining tubig nila. So hopefully makapalit na ni Sir George Lim. Pero kining ato pa tag Caltex basta gasolina na ipainom sa mga tao dito. Nasili water kining arm, I don't know si tawag na pero si ang tag-iyan na sila George Lim. Mo na atong ipanigamutan makontak para makahatag tag tubig sa naglinya na karon sa nakita na to sa Kugon ganina na galinya nagadgatang sa mga balde. So hopefully guys makaatiman ta na in the next few days, hopefully today kung makapalit tag tubig karong adlaw dayon. So ang Atoy, di ba Rex, nagkuan din siya, nag-standby gyud in town si Atoy dito sa Tagbilaran ug unsaon na pagpanghatag kay naa naman ang funds ang ato na lang is unsaon pag-distribute ani. Yes, sila Atoy, naapos sila Jesse Inerio og si Raymond Revilla sa light shipping. So pasalamat tingali ang sunod mo natong pagaisgutan ani no kay tungod sa baha okay na ang unsay sunod sa health sa katawhan ang Bohol makaigsuonan kabalo man taana sige nato nag-feature as tourism and agricultural destination. Unsa nakahapod ang epekto ani sa agrikultura ug sa turismo? Bitaw. So ato na patunaw na ug naa siya epekto ana unsa na ang epekto ana sa ekonomiya sa Bohol. So let's think about that. Gani ko ang tanaw na to una maabot sa nang puntuha siguro madam no kang ang ato mga katawhan sa to na matikdan bisa pa maingon nga kadadlaw o kada semana kada buwan maabot yung mga trahedya di lang gihapon mag-andam no ilabang ibaliwa lang ang kalisod o ilang matagamtam o ilang ibaliwa kini nga mga panawagan kanunay naman ang ibalik-balik yun sa di lang kita nagbalik-balik nini nga kinahanglan sa tanang panahon unsa man tong himuon andaman nimo ang panahon sa trahedya panahon sa gabi wa kay suga flashlight doon na kay first aid kit kinahanglan na diha sa imong Pinoy-anan matag Pinoy-anan kinahanglan na diha nakinumdum ko atong kuan ma'am mayi no atong panahon pa si kanang panahon pang first kuan pa no panahon pa ng first district congressman
Edgar Sato, wa pa tong sa gobernador tong iguna. Doon na to siya project paghatag og mga emergency kit ngadto sa mga barangay. Mo man ni ang gi-focus ni Congressman Sato sumiagi. Mo to atong usa tong gidayeg nato kay nagsinto siya ngadto sa mga sityo. Ha? Nya mas maestro ni ilan ning himuon karon og balik sa to mga opisyal Again, karon kung yeah. senadi ha nga kining puntuha ko no ato kon nung seryosohon og hatag tabang ato sa mga katawhan sa kabarangayan ngadto sa mga sityo. Ha? Generator muna yung labi importante kayo kay mamagunay antong ko ano nga dunay lugar gud ang matag sityo nga ilhon nila nga diha gyud ang meeting area og dunay mga trahedya like dunay bagyo diha inikabot diha na dunay lugar gyud dunay lugar nga safety inyong generator safety inyong mga kagamitan nga ana ang inyong meeting area unsa man galing diha karon man gurban balik-balik ang panghitabo mao gihapon ang resulta balik-balik ang bagyo mo orang gihapon resulta guba ang balay dahil nangamatay ay di ba so murag wa na to nausab no ang posibleng tang mahimo nato sa atong kagalingon nga sunod buwan dunay kusog nga bagyo mo na akong himuon mutuo ko sa gipatumas gobyerno bakwit ko ha akong iandam na ko nga akong gagamitan ako iandam na ko ang flashlight iandam na ko ang akong mga anak iandam na ko ang kagamitan gyud nakinlan diha na mo magamit og pinalitan ma-wash out ng akong pinoyanan di ba Pansad, I'm not sure if how often ang mga drills gipanghimo sa tuwa bitaw. Kaya importante man ang mga drills kay murag ang drills ato gihimo dara sa mga opisina sa mga munisipyo. Murag wa dito sa kabarangayan. Wala sa kabarangayan. Murag gihimo na natong panahon ni Congressman Sato sad. Nahimo na mga drills. Oo. Yeah. Importante So very hopeful that tingali na nahimo na sa una pero karon murag refreshers courses na pwede ay no akuan ka na mangandam taan ng mga butanga, mga flashlight, mga kanang with in mind na mo ni mga butang na duhok tinamo malgamit, di ba? Something like that. Pero naa siya just in case. Yes. Na mo tanong to ni Sis Morada if she's still there. Sis Morada, were you naka-contact na ka sa imong brother sa Kandihay kay daghan kay nang utana og Kandihay update sa Kandihay. I hope nga kunay taga Kandihay diha nga makahatag na tog update labing maayo. So far sa mani sa to na nag-gather sa Kandihay gani kay para lang mahatagan tubag si Catherine. Ang Kandihay pagod tay particular gyud nga doon tay nakuha nga update dito. Ang ato nakuha lang update sa Kandihay before gyud sa bagyo nga ato istorya nga na-down na ang ilang communication nila katong sa Smart o niya guba na ang dito sa katong resort sa Pearl under Premier Resort. So wa pa tong kusog nga sa bagyo. So ba yung imagine nimo na wa pa katong matas bagyo miabot duno na nangaguba. Wa pa ta kita po ni Congressman Tutor normally mo update na siya wala pa ta kita niya no. Wa pagod ka ang akong kita na ang yang time daghan ang oras ng labay nga wagod ka online. So wa gyud ang ilag yung signal dito indown gyud. Mo gyud. Kay normally mo update mo na siya sa yang social media. That's true. So matod pa si Joyce Yamada wa jud sila Kandihay wa jud mi update especially sa barangay Kugtong mo na lang ko na barangay Kugtong. Mo lang gipangutan. Pero guys, kung naatay makuha nga mga update in next few hours or days, rest assured nga atong i-post sa atong social media account sa Kalama Express sa ka-break time with Manny Sales. Ating pang-post na siya para ma-updated po mo. Kaya I'm sure na kuan kayo dili maalingasata kung wata ka kadungog sa atong mga mahal sa kinabuhi nga pila na kaadlaw, no? Pero Sir Manny, no, kanang to wrap it up kanang atong mga panawagan ba unsa man jud ang mga for you mga top 3 na panawagan jud nimo? Ang atong panawagan sa mga katawhan tuo mo sa gipatumas gobyerno. Umingon ang gobyerno nga kining panahon na ang itang mutuo, ang itang musunod nga ang itong mubakwit kay sila mga nakahibaw na may nagsunod kay kita man god ilabi na sa tong personal ilabi na sa nag-atiman ta sa tong pananom nag-atiman sa tong mga umahan wa na kay hunahuna unsa na sitwasyon sa dagas panahon karon ang nag-focus din na ang gobyerno
dunay ahensya nga nag-focus na nga dunay maabot nga bagyo da sing lugar, muna siya atong tuhuan. Muna atong tuhuan muna nga ang uban magod mingon nga hayag pa bitaw wa nay hangin. Pero wa mo kahibaw day sa tinud-an sa gisundan na nga sitwasyon. Muna nga una-una gyud atong himuon motuo ta sa gipatumas gobyerno para sa atong kaluwasan para sa atong kaligtasan na ilabi na sa inyong mga anak, sa inyong propiedad, diyan napita. Unya kinahanglan gyud andam ta sa atong mga kagamitan sa tanang panahon. Flashlight, first aid na to, kit nga itong ilang na to magamit. Unya, kanang yung communication nga, pero pagtawag nga, kinahanglan may rescue, kinahanglan may kunini nga mga una nga sitwasyon. Thank you, Dagsa na. Ikaw, Rex, sa may panawagan mo sa gobyerno, kay marag nakitaan man nato ang I know nga busy pa kay sila tanan karon sa mga clearing operations sa kini mga importante pud nga gipambuhat sila. Pero I hope nga matugunan nila ang health sa atong mga katawhan. Labi na kadto mga lugar nga na underwater, mga lobok kay nangutana ko sa mga taga Lobok kung naba sila mga boats bitaw, mga buta ba. Kay kanang kuan ko na kanang mga water, mga tubig diha at kabaw kung daghang bayang nabay murag zoo di sa Lubok, di ba? Murag kanang murag na mga pets, na mga petting zoo mas diha dapitan diha dapitan sa Lubok. So kanang mga sana mga kining mga urine sa mga feces sa mga hayop kung masagol na sa tubig posible na mga cause of bacterial disease, and you don't wanna get it kay maski kung waka naka-boot niya ka wala tay tubig panghimasa, so you're very prone nga mga kuha og mga sakit sa kalawasan like mga cholera or some other bacterial or viral disease. So I hope nga importante gid nga timanon pod sa atong gobyerno ang panglawas. So I hope matuman ang atong makeshift shower. Nag-contact ta ganina pod sa grupo ni Ma'am Lenny Lobredo sa Manila. Hopefully makakuha tag information kung asa ta maka-procure ng makeshift shower. So like I said, guys, I hope magkatabang ta, just spare your a little amount sa Barog Bohol. You can scan the QRS code. Kung atong tabangan ang atong pinanggang buhol nga makabarog. So wala tayo i-blame karon, let's just support each other and kung atong let's brush each other's strength. So stay strong, be resilient, and God bless us all. Nagkakaisalamat. Og I think na human na sad ang atong usa ka oras mga kaigsuonan. Nganita sa Kalamay Express, we intend to give you genuine information. So sorry gyud kaayo, daghan kayo nag-text nato nga Ate Maye naikuan nga na, so sorry ka nang tungod kay di nato ma-validate lang nato na i-share kay we don't wanna cause any more panic and kanang mga kaguol sa atong mga kaibigan. So bitang maana sa gawas, please karong Pasko pa man in town yun, no? It happened pag sugod December 16, sigbang gabi, unta na. Tingali, more than material things, kinahanglan na ato makaigsuunan sa Bohol ang ato ang mga pagsabot. Tingali, kita Rex, no? Diba? Nagsabot mi ni Rex, hindi na tamo malito sa sapatos, uy, ato na lang nang ihatag nga to. Huwag ka na maragana ba? Simple things na mas makahatag. Tingali, unahon nato ato mga pamilya, aron ato mga pamilya makatabang sa community. Dili ta magsalig sa government, but we will help our government and we will help the community. So nangutana si nangutana si Ma'am Alma Tipon Cordova kung asa maka-donate. So pwede niyo sa atong screen na QRS code, pwede rin nimo na i-scan sa imong cellphone or adto sa atong i-post rong after a few minutes sa atong Facebook page sa Kalamay Express Barog Bohol sa GoFundMe, and rest assured na we will keep you updated sa tanan ng mga funds nga nadawat nato o asa nato gi-disburse sa mga funds. So nakalami mo gani mo. Please share sa di ba no, because the percentage na mas daghang makahibaw and mo donate when you share. Yes, please share our cause. And guys, kung Sir Manny, kung natin mga bagong update, ato silang i-keep posted, no? Ato silang pibawon sa itong mga update nga itong makuha gikan sa itong mga report, gikan sa itong mga ka-break time. Doon na tayo mga OFW nga magdawat sa itong mga report gikan sila mga malas kinabuhi.
irasang ipasa nato sa atong page ato sang ipadangat katong aron sa makuha ang impormasyon ng atong mga katawhan nga wa dito sa Bohol. Yes, and please follow and kining kuan paminaw sa kining programa ni Sir Manny Sales. Sir Manny, go ahead. Salamat kayo. Salamat kayo sa inyong higayon nga gihatag nako. Dako ng dungog nga ako mo kunong nakuyog ko ninyong Kalamay Express karong adlaw. Ni ako mong imbitahon sa atong tulumanon sa break time nga ato inyong madungog na no matag Lunes alas 6 sa buntag na oras sa Pilipinas sa atong maing adlaw attorney uban ni attorney Teresa Bilusot sa ato ug ni attorney Dodo Humawid sa kapihan sa break time matag Biyernes sa mga higala sa atong ato sang YouTube account Manny Sales channel. Pwede sa mo makahatag sad sa inyong mga komentaryo nadto nato sa matagad sad sa atong tulumanon sa atong break time with Manny matag adlaw matag karon ug unya matag dunay break. Salamat kayo og mayong buntag Bohol. Daghang salamat guys og makita-kita ta sa sunod nga semana pero rest assured nga we will keep you posted sa atong page kung unsay makuha nato mga impormasyon. So make sure na tan-aw mo sa atong page kung unsay mga updates. So we will update you constantly kung regarding lang po sa kana mga confirmed nga mga news. Dita mo spread og mga unconfirmed. So any confirmed news rest assured nga atong ipasa sa inyo. So daghang salamat. So ang atong kauban nga si Atoy, Rex, di ba? Yes. Sige na siya text. So, sorry, magsige migduko kay magsige siya og update dito, magsige siya og kanang suway o kanang sulod aron maka-update yun siya personal. Ingon siya siya mismo mag-video and mag-picture, di ba? Mag-take of pictures para gyud maka-share sa tuwa. So Atoy, keep safe. yes, Toy. And daghang salamat sa inyong pagtabang diha, Toy. I'm sure na ikaw may mo facilitate di sa paghatag sa itong mga katawhan o mga panginahanglan. So, Amping kining yung host. diha konsihal atoy. So guys, daghang salamat kaninyong tanan and stay safe and enjoy your Christmas week next week, no? So, Merry Christmas and kining yung host Rex Alba. Maye nunag. And atong guest, Kini si Manny Sales, daghang salamat. O baga mga bulanon magtapok. Hinabyuhan. Juan. Daghang salamat guys. Have a good day. The water's rising, the dam is breaking in.